Dawna Bakacionistas! Welcome back! Haggard kay ko as in. It's been a while since the last time I vlog and I edited my videos because busy yun kaayong ako ang pamorma, no? Right now, I'm going to my Cairo because onset na po sa ako ang right-sided migraine. Kay when I woke up, I just realized na sayo pa ako ang pillow nga gigamit kay ang ako ang pillow is higher. So, taas kayo siya sa ako ang neck. So, naghangad ko na to. So, extended kayo ang ako ang positioning sa ako ang neck. When I woke up, laban na akong ulo. Og so good. So, I took my Sibelium analgesic first. Then, para lang back up lang to siya. Then, I'll go to my Cairo para dili na siya mo-worsen. Every time that I feel something like this, kahibaw na gid ko unsay mahitabo. So ako na lang unahan ng akong right-sided migraine and dugay-dugay gid ko wa kay edit because ikapoy jud ko. After na ko magpa-Cairo, naningil na si Bless ning siga ng iyang indicator diri nga kailangan ako pa-change oil. So tara, ubani ko. Let's go. After my chiropractor session, I directly went to Shell Service Center for Blessed Change Oil. Di lang sa ako magpakasa for the maintenance kay medyo mahal and out of budget ko. Anyways, nice man po ang synthetic oils and services sa Shell and affordable ra gyud kaayo. I also bought a pertua to be mixed with the oil. This serves as an additive or enhancer para sa mga leak sa makina, sanding sa piston and engine block. Better say, isagol para manindot ang pag-maintain ni Blessed. Barato raman sad siya, around 500 plus ra. The time I got Blessed, I really told myself, starting today, mura na gyud kog nay anak ani. Kay if naa man gud kay sakyanan, syempre tanan needs such as maintenance ug uban pa dapat nimo ihatag to maintain a good running condition. And of course, ang the best gyud akong ihatag ni Blessed kay partner ni nako sa mga laag and long drives. I also chose nitrogen air from this machine instead of the normal air pumps because it would be better, especially for long drives and init ang panahon. Makahelp man gud ni siya and guaranteed smooth sad kaayo ang dagan sa ligid. While waiting for Bless to get done, Shell serves hot coffee as well and chill ra gyud ta diri sa lounge nila. Nice ra pud kaayo kay makakita gyud ka sa sakyanan nga gitarong gyud nila og trabaho. The following day, unfortunately, natunok si Bless og lansang and kailangan gyud siya ibulkit para makaadto ko sa lain shop. So, I've decided na mag-change na lang ko og 2 tires kay sige biya mi og long drive. So, I went to Jega in AS Fortuna to look for Bridgestone tires. Barato raman ilahang Bridgestone diri compare sa uban. And when it comes to maintenance, I always make sure na in good condition yun si Bless. Kay paranoid kaayo ko, simba ko lang naa niya'y aberya. May nang manigurado ta. I also asked for the brake pads to be checked kung bag-o pa ba or kailangan na ilisan para at least aware ko sa status sa brake pads. And while waiting, they offered cold water as well. Finally, nahuman ra gyud og change og duha ka tires sa front. Since dili pa hilis ang other 2 tires, gipabalhin lang sa nako sa likod kay medyo mahal gyud if tanan tires akong pailisan. Basin magkit-kit na kus ako ang kuko ani. And of course, I also want to make sure nga hugot gyud ang pagbalik sa tires kay simba ko lang mahadlok tag mga disgrasya. At least kahibaw ta og kampante ta na mag-drive sa atong sakyanan nga kondisyon gyud para dili sad ta makaamong or makadisturbo sa lain na mga motorista sa dalan. Always make sure nga i-check gyud ang inyong mga sakyanan even once a month para at least kahibaw mo nga kondisyon siya. Also make sure nga ang inyuhang mga fluid sa sakyanan kompleto, dili pa ubos sa level og walay leak para kahibaw gyud mo nga in good running condition. I also brought this one na lang sa balay para himuon siyang tamnanan kay sayang man pod ilabay-labay ra basin mapuy-an og mosquitoes ug uban pa. Nagpailis po di ay ko aning cabin filter og ang kaning sa aircon nga filter because hugaw na gyud kaayo siya and good thing nakakita ko sa Shopee nga mas lesser siya and dali ra maabot. So nag-order dayon ko para mailisan siya. And
nindot sa good siya ilisan maybe once a year kung dili pa kayo hugaw para ma-maintain sad ang kabugnaw sa sakyanan and you will have a clean airflow. Thank you so much for watching. I miss doing this. I hope that you get a lot of ideas on how to maintain your car. Don't forget to like and subscribe. Dawna Bakacionista. Thank you. Mwah!